Gibisita ni First Lady Liza Araneta Marcos ang Lapu-Lapu City kagahapong adlaw aron susihon ang mga dapit nga magsilbing venue unya sa kalihukan subay sa pagpahigayon sa ASEAN Summit 2026 karong May 8. Lakip sa magsilbing venue ang Mactan Expo. Uban niyang mipahigayon sa ocular inspection si Lapu-Lapu City Mayor Cindy King-Chan ug ang mga naglangkob sa National Organizing Committee sa ASEAN Summit 2026. Una niini mitambong usab ang First Lady sa launching sa Bugna Street Design Competition nga gipahigayon sa usa ka hotel sa Barangay Pusok. Gitambungan kini sa mga city officials ug sa mga kapitan sa 11 ka mga barangay. Walay gitugot nga media interview ang First Lady sa iyang pagbisita sa Lapu-Lapu kagahapon. Mato ni Mayor Cindy King-Chan, nagpadayon usab karon ang beautification sa nagkalain-laing dapit sa dakbayan, ilabi na kay usa ka buwan na lang sa dili pa ang pagpahigayon sa maong international event sa Lapu-Lapu City. Para kabaw mi unsa gyud yang expectations from the city. Unya unsay matabang or unsay counterpart sa TIEZA. Because TIEZA also will have the budget for the enhancement,